Muluming program mga kaistorya ng hawa mi sa mong program oh. Kay kusog king linog. Kusog king linog. Nara ba mi sa second floor. Karaan na ba ning building na mo mga kaistorya. Oh, tanawa ha, mga tao ng gawas. Kusog king linog ba? Kusog kayo? Taranto yun. Okay na, music na mi. Grabe yung topic ko. Oh, kusog king linog mga istorya. Isa mo naog sa taki, kusog king linog. Oh, nag-music na ko. Nanggawas mi oh, naog sa mi mga istorya kay kusog king linog as in first time. Nga naami sa kuan. Nanggawas ng mga Ma'am Cora. No? Ang amo pag yung topic kay end of the world, naglinog kusog kayo. Ay, sa kinataranta na ko kusog king linog. O man na, gapaglagiti ang simento. Gapaglagiti ang simento. Nanggawas sila. Man yung mong building mga kaistorya oh. Oh, dili ba kay ni Kuan? Dili ba kayo ni nabag-o nga building oh, diri mi oh. Kanawa na gi ko na magaling na mong building oh, si tawagan na. Gilumot na. Anya kamuluming program. Muta na mga followers ko naka-post sa pagtanan sa Facebook. Oh, naka. Kaniyo naghilaka na niyo. Anong gawas ang mga tao mga kaistorya oh. Gawas. Nag-wala mi, nag-music na mi. Ah? Song spawn. Chaps, balik na ta, Chaps! Balik na ta. May mga istorya kayo, mas nahadlok mi sa among station manager sa linog. Masadlok ka mong manager sa linog. Dapat ba-appeal namin sa mga bayani ha, kay bisag maglinog, mag-on board. Linog ka lang, mga DJ ni sa barangay FM. Gabi gusto. Nag-ano na gusto yung bag. Nagdala ka sa kong bago eh. Nadiri ako ATM na. Hindi basta-basta, right? Hoy, gibiyahan mo na kaon na on imong kuan, wala nimo giyon imong music. Ano ba day? Wala music. Ay, sabog na. Ikay mas kusog yun ang trabaho. Kaya bitaw mag-program og abot sa linog, kanya maglinog lang kalit. Ang Lord yung kalimutan. Awikinig ito ka pastor ba? Grabe ito ka kuan ka pastor. Gabi. Tawagi ito rin nyo, pastor. Nila to kay sugig yangkon. Nay alert banggo ni Papa Bam, mao na manggutubay ka.